Hi guys, mazungat lang natantanan guys. Sumato sa mis mga kanding kay purgahan sila sa vitaminan pud. Ada dari kuan. Mga vitamins. So vitaminan sila sa ngi ron. Oh, dato mi padong nila ron. Vitaminan sa purgahan karon di taon maglibarot ilang mga balhibo. Uy, nakana ka sumal kuan guys. Oh, bal nay golden berry dia. Oh. Golden berry. Manguha ko dani sa inig balik kay ganahas kini dani. Miin. Lagtob. Sa English, golden berry. Nadari sila. Ang lugwayan. Nagamang mga ngi-ngi. Tisoy. Kuan. Dito na. Daghag ka nang naikipi ba di ah? Di bali. Ibalhin gud pud tataud. Tisoy. Soy. Lingi ra ba? Purgahan na ka soy. Kuya may naikan. Agaw po. Si Tisoy. Purgahan na mo. Isa may itira na nila. Doon. Purga og vitamins. So purgahan si sag vitaminan. Lagi powder nga kon pang piso. Ha? Nga kay kon. Ano man? Powder nga pang manok piso. Lagi ito mo. Wanto? Amboxetil. Alam ito. Nazay purga. Ikaw, kibuloy, magpapurga pag ka? Sunod lang ka. Magpapurga, ganun pa sa apil, gab. Atang po ka ag itlog. Buloy, buloy. Pakapon ka. Sige raman sa panguwag, abot na ka na tos basketbulan. Laaga na ning lakihan ni, Nagulor ka ng stick ng sipi rayo, kabiran yun. Listen 9 kilos. Di gaan pa to pa kay wa pa man sa kakaon. Nga na teknik palit. Palit ta og buntag sa jo kana wa pay kaon ba. Kani mga 20 na ni ron kapin. Puro ka buwan ni purgahan yun. Ingon si kwantag buwan ko no. Every 3 months ko sa. Every 3 months na magpurga na uber da itong kangkuan. Organas. Tisoy Aso kan asoy. Sup para soy. Di man ibigla. Vitamins na tisoy guys na. Ano? Kanang Masagi pa vitamins sa gamang tisoy. Guys ya. para. Purga o vitamins. Pang tisoy karong ganahan si sa mangilag. Anong ganahan magpaliwat ba? Paper. Ha? Soy! Paper day. Usoy! Bisakitan. Ha? May bisakitan. Vitamins na si Ja. O kari po damang. Kasi whitey po purgahan piniron. Kaya purgahan nun din. Whitey. Purgahan pagka whitey. Ang si Tisoy human na. So purgahan sila tanan ron. Nagamang mga kanding. Kaya rong di na sila manglibarot ni ilang balibo. Kabaw ikon. Di po purgahan ng kabaw buntis. Di pwede po. Madaot ng nati. Buntis ng kabaw? Dari ka pwede dari lugoy-lugwajan. Kanang kuan. Ayan na. Lain mo iti kaya rumulami na ni umpurma. Ada jenis kanding nga purgahon. Tapi nga belum si mana kan kau sinaw ni. Mulami. Sambaron. Da. Mugana na sa kaon pod no. Sinaw ni. Okay. Ano makasoy? Kuwangan pa ka? Kuwangan pa sa lili pa man sa ni Unson. Di pala doon. Tagsara ka ko ano. Di ko Na. depende timbang. Libat ka kag ma-overdose ka. 1:10. Isa kayo 1:10. 10 kilos. 10 kilos. 1:10 di ay. Depende po sa klase sa purga. Na 5.7 Unsan tatad ko anda na dahil hinsa ha. kilo.
Iba Pa. 2.7 na sila dila up. Basta kay ag 10 kilos mo oy kuan. Oh, pero One. depende na sa sausage kuan na may kanang manini ang bawat natin ba. Okay. So ito na po miss uban nga kanding itong mga baji guys. Pero ag buntis dito siya na maupurgahan kay delikado. Delikheads. Diyan mga anak na. Tapila ba nakabuhan ng kanding gab? 5 months. 5 months ra. So ito na po miss mga baji. Mamasti soy si Whitey. Ang nati. Sila ka toy. Ha? Apilan des nga purga. La purga ha kay arong mo gwapo. Mana ipapurgas nga. Mana purga datog mga laking kanding so ari na pud mis kabaw. Ag kamo magpapurga pud mo. Sunod man. Dapat. Sunod pa ni ang mga dugir man. Duloy, magpapurga ka? Aga. Purgahan na siya. Purgahan na ka nga. Kaya rin magwapog samot. Mga nagsabsaba. Purgahan na sila. Sa vitaminin di ay. Nasa man, purga ra. Vitamin o purga. Ala, kaya rin ganahan mo. Guzo na ng barsahan. Paimnan ra kag purgag kuan. Sabo deh. Nga. Whatsa nga? Kita sih. Buloy. Nga na di ay ni kuan. Skilid no. Kuan na. Purga. Sangat banyak itu. Orang harus untuk kilo. Tungon nila kay rong mahabag. Sino pa yun, no? Ha? So magpurga guys, da mag kuan di siya patunaan. Kuan na siya. Hala, miyaw. Pagalitan ra dai no. Kuanto ang Purga? pangkabo kiligod. PDE. Mana purga kuan. Wow. Hapon na pato na. Mana. So ito na patas mga bajing kanding. Kaya man ang mga laki. Agbak. Simo mo di sa purgahon kay insag buntert. Kaning kuan ra ba? Dahe-dahe. Okay, so dahil na po miss mga ngi-ngi. Okay. May buntisan eh. Abi pa naman every month. Grabe pong mga every month. Ingan na pag magkaila na to. Kamera pigas to. O, aray na po miss mga kanding baji. Purga na po sila. Karong manglami agilang panabsab. Purga og vitamins. Lami. Aram to. Dara. Dara dyan. Pag-uban. Pila mang dana ga benem? Yan yung kanding mo. Kuan, 8 ni sila ka kanding. 3 ka laki og 5 ka baji. Kung na ka way gastog tuwa. Vitamins nas. Dali ra dong. Na po kayo posisyon di pwede pangad. Kana sakto-sakto ra. Libil ra dyan simbot og ilong. Pag mata. Kinahanglan nag-label sila. Oh, di pwede paangat ini. Kay ug maghangad ka jo madaot pa jon. Maabot sa kuan. Di pwede bigla po di mo. Okay. Hindi ka nila stop. Very good ka ajo. Kay mga laki. Upat ni upat. So 3 ka laki, 5 ka baji. Yan sila. Duha na to na injikan kare. Kato buntis to de. Marian. Ha?
Si Marian. Taga pagkatipon nga. Si Marimar. Nalaki tipon. Okay. Dagan man. Laho na. Ah, ni Banis. Dagan mas dayang-dayang. Na. Ignorante ni. Ignorante hun. Tanaw ako no, agdidi pa. Kaya basta niya nang getek na, gisang didi ba? Vitamin sa laman na agab, kaya basta buntis. Tawanan ka ato. Ha? Buntis na. Ah, buntis na basta manguan agdidi day ko no. Manggetek agdidi. Akari, badsi ni. Ah, wag laki ni. Nilisig ka ko. Ag laki di ay mat. Karing laki. Taas nagsungay. Ganay sa ko an porgag vitamins. Kanto gi vitamins ra kay sa buntis. Ipatanaw sa Tama ni kabuan. Diri ram ni. March, April, May, June, July, August, September. 7 months. Tanaw ko no. Basta niya sa buntis ni siya. Asa man? Ilang kabuan eh? Ito. Ito? Di no. Di. Di. Ah. Kaya purgong ka sa tayo. Gusto tayo deh. Ano mo ko? Purgahan na ka. Karong kuan. Mulami ng imong kuan. Kisa man na. Gumating. Kagawang nis gumating. Kaya nga mananap. Nagkamang-kamang ikaw kasad. Imus. Dali nga rin. Kanto. Kanto dahil may buntis. Paak siguro ni kuan ay. Langlangaw ang dako. Buhay ko na, buhay ko. Puro ganis una tabangan maghawid. Lima ka pun hawid. Dali ra lagi sunsun mo kuan. Trabaho. Ay level ra dahil sang kuan gab. Di jud as in nga ipahangad kay madaot. Abitong kandi. Kata. Kay ugi pahangad sa maazo ma kuan man sinja. Okay. Haman lagi sa. Kato sa. Ibutang sa kantang. Vitamin sa to hiza. Ta. Lili ra ba sa tanaw porma? Lili. Ano, hadla ka motorhan? Kibuloy. Daritas mother ni among kuan. Mother goat. Si mother goat. Na isang anak na ni duha kato ta tong laki ug kanang naibaji kato. Mo to isang anak. Mother goat. Buntis na pa kay dako naman ang kuan. No. Iya, ito ga pa sa di. Awire. Pitara abaga, abaga. Na. Ja. Mana? Mana kang kuan? Lagi. Mana kang injek? Buntis lagi kaya na isang didi nanguan. Kapok ng gatas. Okay. Manag-inject agamang mga kanding. Injekan nagkuan. 5 ka baji og 3 ka laki. Tao murag kuan to buntis to siya. Anja gatong amang sapod nga karaan nga nati. Nati. Katubad sa buntis po tong mama. Bye-bye. Hira mo ha. Ano naman ni balikan ra mo unsa. Laming mo. Vitamin tos mo. Kasi nagnatig ang tanaw, nasing tanaw ninyo.
Naman. Manakag vitamins. Si bubuhol naman lagi na imong sanilas, gab. Bukab. Okay, aray na padming. Mo guys, ang mga ipa-vitamin siya. Di sana mo siya ipapurga kan sa buntis. Ikaw na pod mo, pa-vitamins na to. Di sa ipapurga kan sa burus. Sunod dyan na yung mga dugirman, mubuag. Ay na po miss amang baka guys. Samre na po na may mga ipa-vitamins. Namang alaga. Dali ara. Uy, mana? Nice ang ilaw. Isa may ikuan na dun. Pero ba dyan na? Isa may isprayhan na. Spray lang, manong gamay pa. Isa may ngas ispray. Parang one spray. Ha? One spray. Unsa? Next. Umay next. Umay next. Hindi siguro. May. Kana violet lagi color. Ay mao lagi gab palitan na nato. Budak ko na ba dyan na? Ilaw. Ano? Sprayhan na laman ng paniguro. Naraka manakag inject. Nga. Ano man yung mo. Ano man. Injikan ka. Injikan kag vitamins. Ha? Vitamins ka kaya rong lamiag imo ang kuan sab-sab. Mato na mi guys. Ay human na sila inject. Agabaw da ka gab dito apilan. Aja laman kay murag bukuan to buntis. Buntis pud to. Ron. Kuna may sinilas. Kini ila tara ning kagwang pikas pa jud. Nabugtog sa nilas. Mana ano may bitbitin. Pikas. Sige lang makahatod love letter daw ay agas-agas ni nga mo. Madto pag-uwan. Isig pa. Kagwang na yung love letter. Mga putlunon man di ay. Mga putlunon. Kuan mong god. January na po sila utruhan. Okay. Okay. Tikuan, mga kuan sila mga kuan. Mga kuan ba yung mapurga sila. Tupas ilaw. Kung tinguan, makuha ko sila bagkong kuan. Lain na po. Tingin ito po siya kuan. Okay. So, mga January po hon. January, rin mo init na. Okay, salamat ka, Aju. Sa rotasyon sa mga ilan dito. Uga, may gawas. Lain na po. Liting, kuhan, katong mga itlog. Saan ko. May nga na di ay. Magkaibaw na po sa buhat. Kaya po ito nila. Hindi nyo man, naman ka naman ito mag-isip ka po. Sige, salamat Don. Thank you. Salamat. So na guys, nahuman nagpurga ang mga kanding. Magtiwas ako na rin pang hay-hay dahil sa mga nilabhan. Napay ang waswasan. Stress pa. Tabangan na tagay-hay karong kon pa. Human. So, to na guys, napurga na gazad ang mga kanding. Apil si nga og si mumo ag dako nga kabaw ag mama si mama. Wasa na may pakuan kay buntis man siya. Ag si mumo ikuan na mumo gi vitamins. Dapat itong usa ka kanding o duha ka kanding gi vitamins ra sila kay mga buntis ba kay. Ngatok magadi lang mga didi. Nga naman ay timailhan manggutok ag didi basta beres. Salamat ka dos nagpurga. So, syempre ato na pahinungdan. Kaya rong din tawi kuan. So to na guys. Salamat kay Adjo. Kumana ka purga vitamins aga mga buhiin. So January na pud puhon. Purgahan na pud sila unsa vitaminin. So magtiwas mi ta to sa mga labhanan kay to Tiwasanan.